Amin na, be? No, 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 no. Manay mo ano? Kuan na. Pagkuan sa kanton, be, kay mga unang ta. Pag ikay na kanton ba, kaya itong isudaan. Ikaw ba? No. Pag yung kuhan ako nasa kuhan sa dito. Ah, sabi ba na, eh? Buntag kada buntag it sa'yo. Ano lang kag silot po. Ay, pamahaw ba? Pagkuan sa dito. Ikaw ba? Wala naman, ngunay nga. Tahan mo eh. Kanan na lang siguro yung mga cellphone mo ay yung isudaan. Ano na lang yung cellphone. Luto ka sa tong kuan ba? Ikaw ba? Ang sabi niyo eh. Ako na lang hinuoy kuan. Mga una. Ikaw na ba? Yara lagi napakikuhan sa TikTok. Sige naman ang unya-unya. Uy, cellphone lang ang gihapon mo. Mga una lang ta. Dapat na lang to sa kaon, mag-cellphone namang gihapon ka. Ipakuan ta ka kaganina ba? Gipatimplaw kuan, kanton, paluto. Ako lang ang gihapon, ako'y sugo, ako kutunan. Kaon na ba bihago? Tuyo bita ng mga untag magdungan ta. Kululahin ni noong ka. Ate, paano lang ko bibutangin? Dahil kuan sugoon. Sige na lang cellphone. Nung adik na jud ka na. Ulat ba? Adik na ka Ulat. na jud. Ulat. Kay di naman ka magkuan pati maghigda dulog cellphone. Magkuan cellphone. Amin na be? No, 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 no. Manay mo kuan mo. Kuan na. Sama na. Uy, cellphone may palaman na to. Pa? Adik man kay ka di umuman ng cellphone na palaman na nagkuan. Muna ipalaman mo na bagay nimo. Bigyapon?